excuse me, ma'am. Asay pasakay diri sa kuan, ma'am, sa nang dagat bitaw diri sa Butuan. Taga-biyugan magugko. Pwede na! Dagat bukuan? Oh. Wala, doon po kung katuod. Ang kabadbaran na mag-iak. Aw kanang usa na masaw. Masaw. Oh. Ang kabadbaran, masaw na paingon. Wait a minute. Ako sa kabadbaran. Unsa may kuan? Sakyan diri Ato ka terminal, sakay ka para kabadbaran. Terminal diri, ma'am. Sakalo ka dire, pato ka terminal. Tricycle na magukoy ka uban. Haman da ay. Dayo pa may kuan. Murag na abter ko alas 11. Gani. Ay layo pa dito, ma'am. Mga unsa ka pila ka oras dito, ma'am? O, niod to na lang mo. Pwede kayo mga larga po ng kuan. Tulat-tulatan na lang siguro na ako. Kailan mo kuan para terminal. Kadali sa mama na, wag ko uyab. Sana all. Usa man din nawala naman ni pagkuan. Hello. Ajat lang, ma'am, ha. Hello. Hello, Bu. Bo, di ko na madungog. Na ako sa opisina. What? Wala, nag-duty ko. Di lagi may mga laag lagi. Ha? Naamang ko sa opisina, good? Opisina? Oh, ha? Di, duty lagi ko kay double fee. Wala, wala. Ay, katong gahapon ang hagad sa ako. Wala ko nagkuha na to. Wala lagi ko naglaag. Nanalagi bisag, ha? Ano sarado? Duty lagi ko, double pay man karon. Nag-duty ko, ay sa bakay na si boss. What? Si boss. Madungog ko nimo dili. Nag-duty ko, naagani ko gibuhat oh. Tuloy po ang kaso. Na ko gibuhat. Oh. Dili lagi ko maglaag, dili lagi. Okay. Tinuod. Bisag ugma, pangutano na to kung mga kauban sa trabaho. Okay. Lagi. Ugma mo, anhimang ka. Kung ano na to, kauban ako sa trabaho, nag-duty lagi ko. Wala, dili lagi ko mo kay wa man po ko dito katuod. Lagi, nara ko, nag-duty. Sige. Love you. I love you. Sana all. Sige. Bye-bye. Terminal to, ma'am, no? Akong sakyan, terminal. Salamat kayo, ma'am. Sige. Thank you. Pwede mangutana. Adri, kuhan ka ng padulong sa masaw. Langihan. Sa langihan na siya. Terminal. Ang sakyan ni mo na bay? Hindi rin, sakay kay motor mo yung kalangihan. Kine? Oo, yan na, mo yung terminal sa Masaw. Yung taraw sila, yelo. May yelo diri? Dili, mo ito na sa langihan. Ka na mga motor ka na may nana. Kini. Oo, ka na. Pwede na diri magtambay. Pwede na. Pero Masaw ka, pamasaw ka rin kung may napamigulat. Ito na langihan sa mga sakay. Masaw. Terminal. Kusam din ng masaw. Dagat na. What? Wait a minute. Nasaan ka? Taga-biyugan. Okay. Biyugan ka na kay Mit dire? Na ko imit unya na ko kauban unya kay kuan man. Wala may unsa tawag ani. Na ko imit unta Okay. sa masaw unya kay Tuwas lang Masaw. tuwas lang masaw. Na kay kuan man. Ay sa kay nag-vibrate. Hello.
Oh, hello. Ay, Wait a minute. Who are you? hello, hello. Oh. Ha? Gajuti ko. Babe. Gajuti ko. Oh. Ha? Oh. Oh. Oh, gajuti ko. Wala ga double pay gajuti biya ako. Wala gi ko naglag. Ha? Wala man ko naglag. Good. Wala katuod ba dai ko dito sa masaw day. Oh. Ha? Ha? Wala gajuti ko. Di double P ba ya double P? Wala lagi ko naglaag lagi gajuti ko. Ha? Oh. Duty ko. Oh. Oh, duty ko lagi duty. Duty ko, wala lagi ko naglaag lagi. Ha, saba? Ay, break time na mo, nigawas magug ko. Di ba, diri sa kalsada, nagawas ko kay nasi bus. Dili, uy, Boss, pwede mangutana? Ah, diri ang kiningkuan masaw. Masaw, ituro mo na sa... What? Sa Sipit? nasipit? What? Oh, dagat man ano? Unsa may kuan ana kanang unsa tawag na masakyan? Multicap. Multicab pila pa plite. Ako kabalo. Pero nanas na sa mga price ka. Aw, kuan day pila siya ka oras biyaheon? Wala ra man ang oras. Wala ra. Masaw. Wala may isa ra may masaw ka diri boss. Ha? Isa ra may masaw diri pag may kag masaw katuod na na. Ayla ba? Ayla. Masaw. Ate pa man to kung mga kauban good. Ang mga gusto mo? Oh, aw taga kuan sila unya ako man ko naiwit ko kay bayugan pa man ko gikan. Ah, ba? Bakay lang. Basta na multicap pa doon ito. Ang dire. Ay sa. Isa sa boss ha. Hello. Ah. Ah. Ha? Wala ga duty ko. Duty. Bumisa. Wala. Gihagad man ko nila gahapon. Dili ko mo adto. Dili. Ha? Sakyanan? Naman ko, nigawas ko sa kalsada kay nanawag ka. Nag-duty ko. Di nigawas ko kay naa si boss. Di ta ka madunggan. Ha? Oh. Hangin kay naga ni ko nigawas ko kay naa si boss. Nanawag ka sa ako ah. Maulaw ko na double P ni duty man ko. Wala man ko nilaag. Ha? Wala lagi promise. Katoy mo nabasahan gahapon, wala ko ato nito bag, di ko mulaag. Wala man ko katuod ana good. Dili ko mo adto kay wala ko katuod. Mag-duty na ko. Mag-duty na ko ba? Mag-duty. Musulod na ko, musulod. Musulod ko. Oh, sige ha. Bye-bye. Ay, boss, thank you kayo. Thank you.
excuse me ma'am, pwede mangutana? Asa dapit dring masaw? Ay, masaw. Oh. Manakayan ka din ha, dira manakayan ka dira para ako ang terminal sa Masaw, yung langihan. Aw. Manakayan na po ka sa langihan o para Masaw. Kaduha kibalik ko masakay. Oo, kaduha. Una, mingon ko nga, Koan, mayroon ka ng langihan ra terminal sa Masaw. langihan, terminal sa masaw. Tapos pag i-drop gali ka nila sa terminal para Masaw, yun mo nga Masaw ka. Ano ni mo Ah, orange Masaw. na motor. Oh, pero orange sa tanan wala yellow diri. Wala, orange lang. Pero Ah. dinaalang ka maghuwat Ah, dirara? Oh. Sige. Na may mohonong nga sakyanan niya, pagkutanon makag-asa ka, mayroon ka nga langihan. Terminal sa Masaw. Ah, okay, sige, sige. Terminal sa masaw. Thank you kay ma'am ha. Hello. Oh, hello. Ah, babe. Sana all. Ha? Wala, nag-duty ko. Duty ko. Ha? Ga-duty ko, duty. Ah. Duty ko. Wala mo ko nilaag. Ha? Wala ko nilaag man. Wala, nag-duty ko. Double pay ba ya karon? Nag-duty ko. Double pay. Ha? Saba? Oh, nigawas ko kay di ba pagtawag nimo na aman si boss, nigawas ko. Oh. Ha? Oh. Nigawas gani ko. Nag-duty uy, wala man ko nilaag. Kana ka uniform pa gani ko. Ha? Video call? Wala man ko dita. Wala ko dita. Ay nagpa-load ko gahapon. Nagpa-load ko pero kuan ka nang hinay. Aw. Ayaw na ko load eh. Video call? Ha? Higajuti ko eh. Ugma. Ipaistorya ta ka sa ako mga katrabaho. Ha? Na mga manglab. Dili oy kuan man na nigawas lagi ko kay naa si boss. Gajuti ko. Magpicture ako nga naka-uniform ko, mag-send ko sa imo. Ha? Oh. Ah. Oh, basta. May duty lagi ko, ha? Oh. Wala mo ko na makakugma. Ipa-istorya na ako si Kuan sa imo, ha? Si Albert. What? Oh. Naguban mo gud mig-duty ni Albert karon? Nag-duty man lagi mi. Ha? Wala lagi. Ga-duty. Wa man gugo katuod ato gud ilang gihagaran sa ako motong di kumadto. Oh. Sige. Sige. I love you. Okay. Ha, nag-duty ko. Magkita ra ta ugma. Ha? Sige. Bye-bye. Love you.